So what's up vlog? Or, welcome to my vlog mga kaukoy sa Kabo. So nanang sa laing bahay nga gi kuan ron. Gi ari ki nagpahimo og kabinet. Ano to kabinet daw? Mas laom. Pablihan kay dito mo panganaw ko. Yo kuot ka sa ilahang balay sad. So ganihar ko dito mga guys ya. Ka-vlog kay kapoy ko. So naan sa tila yung pormahon eh. Kabinet sa mga ni pormas kabinet guys. Plano ba? Saninaan. 2 ka layer. So what's up guys? Daan ako sa balay guys. So hapit gatas bata. So nagihatag diri kuan kahon yung kita kay ngit kay may nya way may kuryente kay ang solar walay karga. Bam. Oh, nya bam kaon nya. Mao na gitaw ni mo suga guys oh. Oh. Kita ng kahon guys oh. Oh. Amo ni kahon guys oh. Salamat kay diha ni kuan Bus Gamal ug ni Ati Melissa naghatag sa katag ani nga. Gubaon man ni siya pero ako ning reparon maayo biya ta mo repair guys oh. Bam. Ako intaw asawa diri guys berbu. No? Radyo gido. Gidoon lang siya sa dunggan guys. Ay kuryente. Wala kuryente iyang radyo. Saboran. No. Ibutang ning radyo kinauwaw. Bam. Tiga na radyo ah. Buang abot na ko ba? Mingaw man kaayo niya. Bata ra may tikaw siya din ganas. Kuan umurag nay nanawag sa radyo ba? Sang taong kay. Bila ko ning iwan na radyo ning iwan. Yayo bitana nako. Na naunta naman No sana man om nay kuryente. Oh. bata. Oh ano? Min. Magsaban niya atong mga puhom diri day. Ay. Bam. Oh. Magbambam na kong anak guys oh. Tanaw na siya kuan kanang mga salida sa radyo, salida sa cellphone. Namte mga dinownloadaan diri sa cellphone so salamat kay sa inyohan pag tan-aw sa niya kung hamubo nga vlog og niya og kadtong bag-o pa nagtan-aw diha guys. Mga kapobreng ukoy Kabo diha, palihog og subscribe. So dinan taman og kita-kita ta sunod mga vlog.